24 ka mga bagong sakyanan gi-turnover sa Mandaue City sa kabaranggayan. Gihimo kaganiha ang formal nga turnover nga gipangunayan sa mga city officials. Unang hugna kini sa mga sakyanang gipanghatag sa mga barangay ingon man mga SK officials. Pamaagi kini aron mas masayon ang trabaho ug maabot ang layo ug suok nga lugar. Gimando sab sa mga opisyales nga ipagamit ang mga sakyanan sa mga konstituwente nga labi nanginahanglan. Dako gyud siya tabang nga matagaan mi og kanang service transportation para jud intended for the youth jud. So makaingon jud ko nga one step kuan jud siya kanang progress and innovation. Namoy mga barangay nga need og sakyanan kay ubang barangay gagmay mo budget, no? So pasalamat ta sa City Council ug sa Mayor. Even ang ubang mga barangay na anay mga buses, no? Kani magamit nila kay namay mga sudlonon, mga interior part nga di kasud ang buses, kinahanglan ni magamit nila.